Manok lang sa titiruan tayo. Aji na italo da. Kurr, kurr, kurr. Mabalinan na ako mga ka. Sintiwanan. Lalo atin eh. Pangganakan nga kawitan. Kurr, makatiman. Kurr. Welcome back mga kaparparalan. Dadtuya manayin nga manglanglam yung kanyayon. Kataramidan tayo mantatan. Pan tayo man nagpagpag na dito'y kabakira na. Nagbirok tayo man ti uungan. Uung. Kat noon masarakan tayo nga uung apaw. Uung bunton ti alain tayo. Ta pamasida manayin. Aw magarti masida po. Birok tayo man ti uungan. Tano madida tayo nga uung tan. Gayan dakmanin apo nga garamit ti video tayo nga parparalan. Kat sapay lang ko mata makasarak tayo ti uren niya lang nga uung dita. Kat intayo na po. Kaduandak tagpidot tayo man ti uungan. Tuy tayo mo nagbiro ko na po ti uungan. Kabakiran. Dama na sa lawa ko nga kan. Ulag ay. Ulag nga di kulay green. Nagatid daw. Madi mo nga banakaon. Nakaridilat tama ti tabas ko po. Pang sigpat ko kanya ano. Talaga kumagat. Wisak ni kumparik tatay po ka. Di na kayata. Nabartek di rabi eh. Wisak. Di na makayat. Baga nga tagbirok ti pangpausaw mo. Kunak ka. Badin. Si kapay lang kung nanamait. Ay ka awan ang. Natao man lang tag may satuin nga. Kasla bagtit man tuy nga. Sumanaot tuy kabakbakiran. Tuy apaw. Birok ti uong. Uong bunton. Uong bunton lang talayan tayo napaw. Dadya po nakitak may sak. So atin na po na uong bunton. Halaan tayo na. Silupin tayo. Pagkargaan tayo. Sa pinagdaktal tayo. Pagkargaan nga silupin ka. Nagkunat ko baka. Uong bunton natin. Naglalaw ka tayo napaw. Kailan tayo. May daman na di dikin-dikin na yun. So at atimang mga napo na yun. Dikin-dikin. Trin-trin. Kaya dati nakita tayo nga may isa napaw. No uong bunton. May at ate apaw. Nga kilawan. Kilawan ni kumparay. Hindi kami simuro ni kumparay kahit. Nalangot kami dirabe. Nabartag. Uong bunton lang nga talaga po ti birukin tayo. Awan ti nagtubong ang mamarang. Kabuti nga kung unada. Ti abon bunton ti pagkitan tayo. Ta sigurado ako ito nagtutubo. Uong bunton naon mintis dati apaw. Uwis ni pare ka. Do mga sauna ta. Nabartag ka no dirabe. O dati man na po na eh. Dua da nga bawat tay. Tumbang. Pidutin tayo man na ta. Ay masate apaw. Ay toy. Ti pamasida tayo manahon. Katang nga. Bigatan. Barbarang makasarak tapay jete nayon na jibanda na dyan. Jikapri ka naan. Ayat. Dati talo nga naala tayo. Nung sarak tayo pa ay. Nasabot man na po. Tito mang kasagsagwan magnata. Barbarang dati mamarang tayo masarakan. Kat naawan na po kayo. Pagpaspasinsyaan nyo ati. Bidyo-bidyok na parparalan. Patingga tayo lang siguro ti uung bunton ako. Uung bunton lang tati na po. Kat doon rin kas na po ka. Gyaman naklat tata. Buy-buyan nyo lang tati. Bidyo-bidyok na parparalan na po. Tuya po niya. Wala nagtubtubot to yan na. Kabubuting mga mga sakintan ni. Tinga-tinga na ta. Baka dangay ti kubra. Sagsagwan nga kasamsamakan. Ato idi apo dakkel nga mangga daraw. So ati ti sintinyal nga mangga. Ngam nagkwa. Nagbagyo kami na po. So nga naspak. So ati ti kabubuting dedi nga papanan na po kay talo nga tao ti mga rakop tipon na to. Bago makotipon na. Kabubutang no rin siya kita. Manjak nga mapanidit ya po ta. Mabutang nga. Ni dati ko apo niya. Nya tawag natin kanya yapaw. Ates. Ates nga tati apaw. Nya naga nga ataw. Ay tisa. Tisa apaw. Dati tisa nga nagtubot to yung bakpaker. Kaya pakas tatay tapaw. Barang makakita tayo uong bunton. Sulalain tayo. Mamakakmanta nita ako. Nasa mukmait. May maya ko manood ni kumparay ta.
Malasto-lastugak. Ay. Uker nga alibutay. Alibut mo dyan po. Hops. Baka nukubra dyan. Gulit tayo dyan ti nalinlinis nga lugar po di kabuntunan ta. Ito lang naman kita ti uong buntunan. Bali rumwartat ti kasama kanan na po. Dati banger ti nagtartar to lang da. Upit natin na po. Kit dito ay may gabi na po kay kan. Dati agap apit. Dati agmulmula. Dati agrarayo po na po kit nalinis man gamin ti kon niya kataltalo na kaon. Tuya po. Ato nga porsyon na po madipay nasasak ato nga pulos. Mabuti nga. Tuuling nga dakkel ta. Nunda ko mani kumpare naturid da jay do rin no. Sige kayang-kaya na da jay do rin kasano kasamag. Antay jay ko apo. Banger nga ka. Medyo nalinlinis. Ito yung nagbiro ka po ta medyo nalinlinis basit. Na-clear out gamin natin ide. Na-clear out tapos tinagtubo nga do nga uong mamarang apo. Uong bunton na datag guys ha. Naring makachamba tayo kumamo do rin pang sa nga pulo lang dadakkel nga kalapayong payong. Uong bunton. Mayat. Awan na ka di awan. Medyo na po may isa. At igamin uong bunton na po. Taggay sa lang nga po yung tugtubo na ko. Tagtatalaw ko siya. Tinyo. At hindi po. Oh. Tagdamang kalabang kaon. Oh. Ato ya po. Ti uong bunton na kalaban din eh. Tren. Nakaupat tayo na po. Basta bunton lang nga po. Ti pagkitaan. Daman nakita tayo na po niya. Dua. Lain tayo mana na. Oh. Biglat na kalaban na po niya. Uong bunton natin apo. Mati nga uong mamarang masidati apo. Naimas ating nga kinilaw. Kilawan. Bali may kapituatan. Anala tayo. Dapat ni katumbol. Ayun na. Ikapis man ni kumpare katayan. Talain inom mo gamit tikukuan na. Talain inom tikukuan na. No makita nak. Dumawa 20. Dumawa 20 apaw. Igatang na sigarilyo na. Ito ya po. Ito niya ko. Kape. Kape dati apo. Kape. Pakita ka niya kayo. Kape apo niya. Ito ikap-kape agiti apo. Da nakakita ka po. Origin niya po. Tida ni. Tida nga to. Sulit lang ta po. Ngayon nagdadaktal na niya. Nagdadaktal na po. Mabutin lang natin may isa. Gatidog yung kayo na po. Danayon naman. Hindi ko tayo. At yalan tayo nga uong. Uri lagrit tuksi ka. Gatidog ay. Nagima sa rin. Po. Bye. Laan tayo na. Pamasida tayo mang kinikumari yaon. Yung napili mo lang na yada. Hindi na kayang sidano ka. Ay. Laan tayo na. Tayo karga tayo pagsilupinan tayo. Tanda pinayin na di kaprikanan. Nya tingatan ni hapon eh. Uung matapa ataw eh. May mo ti design na po niya. Ito ato eh. Makan nga tate apaw. Uung mo niya. Nakulbot siguro ate apaw ya. Kwayo man. No amuyo dati nga uung nga puta. Si Dentayo no ka. Katinjak pa mo ating nga klase nga uung nga po. Saan nga tubtubo ti uung mamarang dito ya po kay inisprayan dati ti clear out ti kano nga bulan. Kasla 5 bulan natin na po kahit. Ato iti kasabaan na ni kumpare. Libre lang agtibad to no. Kaya yung tumibati ipunga sa bana basta ipakadayo lang di balay na. Kung ano ka ang problema tang agtiba kahit isa ba.
Basta ipakada yung lakanyak. Kaya po niya. Ito yung simenteryo. Baka dati aswang pa. Madi mo siguro pa. Lumabas kami pa po. Birbirok kami lang tiyo nga po. Lumabas akpay. Adayo pa di kaprikanan na to. Ano pa? Natidog pinapagnakaw. Humot tiyo uungay. Barang manayunan tayo kumatayo rin. Pang 5 lang nga uungay. Ano mading nga uungat ate yun. Hina. Ay asidagan di kaprikanan kanan. Dulat tati uung bunton dita kaprikanan na po kay. Titiyo kaprikanan na po. Danon tayo malaang ti nalinis. Pagbirokan ti uung bunton. Umot ti uung mamarang tao ka. Sigura dengs uung bunton nga din ito bunton nga makikita. Ada nagtubod jaya yun. Tubo nga uung bunton. Toy, ito bunton na po. Ito uung na. Oh, ada po may isa. Palaran may isa po. Morno nga tinatagay sa kado ah. Lantayon. Di man na po. Yun ay makikita ko na dayo pa yung nakita ko. Hindi buntunan. Nati uong na po. Nagdakal. Di yung makita. Ta dayo pa yapaw. Sa atin po, walang tayo na. Harap tayo maganti uong bunton at napanak pa di ka dadayaw. Dua da po niya. Mas lapan di sa lapo ti kudil na. Nadumot basita yun. Kat dito yapaw, nabungan nga dito. Tun pit sa 26 pa yung agtubo dito yapaw, sublin tayo. Pit sa 22 tatan. Upat tayo daw. Ito yak hindi nga nakaalati nagadaw. No madidak nga mon unana po ah. Di man na po na dapan uung bunto na. Sanda bunto na po. Da uung na. Yung pigadon sa mati ay. Pigadon. Tingin mamay sa. Brown na po. Digigis natin. Tingin may sa mic. Medyo naranyag pa po. Pumuro-puro mapay. Mabalin pa ay. Dito yapo dala tagtubtubot to yung uong. Aray. Tiniyapo damay sa. Pagpaspasinsya nyo ti video tayo napot ha. Onti atong unala tayo. Onting mamarang na kita tayo. Aray. Sakit ti kaga na di kutunan na ya. Mamarang. Onti mamarang na nala tayo apaw. Kahit agyaman tayo ti dayto yung nala tayo. Sirok-sirok na nga yapaw. Awan. Wado titarakan dito yapaw nga manok. Manok lang sa titiruan tayo. Kadyo na italo da. Kurrrk. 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 Mabalinan na po nga ka. Sintiwanan. Lalatin na. Pangganakan nga kawitan. Kurrrk. Makatiman. Kurrrk. Kurrrk. Come here. Oh, na po, nakatap da. Narigat nga lain. Shoo! Katiso lang dahito tinala tayo hapon eh. Pang 15 nga bukol. Uung bunton. Ay tila nga po ti sidahan tayo manahin. Ti may nga luto natin hapo kwa. Ginisa kasi ay. Mabali mo mulat tayo lauk ti balataw. Gitoy ti uung nga po. Umot na pa ako umot yung birukan tayo kanya nga eh. Dalpas siguro mga ti video tayo nga parparalanan. Ket patingga tayo lang dito yan. Agyamanak kada kayo manan nga ulit-ulit George. Agyamanak nga buybuyan nyo lahat ito video. Ket sapay lang kumapo ta. Ag-subscribe tayo kuma. I-share tayo kuma ti video nga parparalan na po. Ket amamin nga buybuya kanyak. Agyamanak kada kayo. Ket ang ganat tilangain. Ti video tayo nga parparalan.